Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Si Fligirl o si Nonchalant. Imposible ka na. I always make sure nga kung makuhaan man ang atong kwarta, may mapulin ini nga mas dako pa. Dili na mapulihan. Kay wa ni makapuli na ako nga imong anak kung mamatay na unya ko. Ayaw pagsulti og sama niya na, ha? Pues ayaw sa dawatan iyang tanyag. Kung di ka gustong mawa ko nimo. Mawa? Ikaw? Mawa na ko? Oh no, iyo. Di ka mawa na ko. Di ka mahimong magpalayo na usab na ko. Ikaw nang imong pagpundo og pipila ka adlaw dito sa probinsya. Aron ang pagkukod niya ng bayana. Di na kong sugot. No, papa. Dili ko sa probinsya magpalubong. Utsa. Iyo, may mo bang... Kung asa ko tugpa, adto ko magpalubong. Kay libing siguro, dili na makitaan unya ang akong patayng lawas. Human ko maambak sa tong private plane. Iyo, asa ka pengon, ha? Sa General Aviation, Magunsa ka dito. naa dito nga tong private plane. Ya akong sakyan. O niya, mangita kong asa ko napita, ganahan mo ambak. No. Christian, iyo, ay pagsulti usama niya na. Di ka may mong mawaan ako. Ikaw lang ang bugtong kabilin sa imong gwapang inahandari ka na ako. Wa nun niya kay hanumanan ni mama. Ang akong mamang gwapa, kay mamatay naman ko. No, di ko musugot. Ayaw sa pagsugot. Gabay lang kitong tawanan ko usa ka bilyon. Kano gon? Mas anugon, kaysa akong kinabuhi mo ba? With other billion, makakita na kag babae nga labaw pa ni Christine. Dili ko. Ganahan kag model, ha? Magkuha kag model gi ka sa Paris. Mas lami pa tong barog ni Christine. Sawa? Di lagi ko. Kay dream girl na ko si Christine. Siya ang gipromise na ko sa akong kagalingon. Sa una pa sa bata ko, ngamoy akong pagkasalan. O kung di naman nagani na mahinayon, mas may pagmatay na lang ko. May mo bang gamito ng imong utok, ha, Christian? Dagan pang mas labaw pa niya. Ikaw, papa, tagan pang mas labaw ni mama. Pero nganong wa ni mo siya puli, ha? Kay busy na ko sa atong negosyo. Dagang negosyante. Nga daghan usab og babae gawa sa ilang asawa. Fine. Liwat ka na ko. Si Mama mo raw sab ang bugtong babae nga akong gimahal. Ug wa ni mo pitik kining akong kasing-kasing pa sa usban. So, Okay, let's go back inside. yes, I love you, papa. I love you too, son. Apo, Lo, nahatlok ko. sigara ko sa kong gi-offer nila nga kantidad. I'm sure nga maglisod sila sa pagbalibad ito. Wish ko lang. Wa ka lang mahadlok nga posibleng dawaton nila ang akong offer nila. Nga mahadlok man. Nga may pangayon sa bakong bayad sa higayon nga dawaton nila ang akong offer. Ha? You know nga dili ko musugot nga himuon ka lang nga katabang. Kay bisan kun mo serbisyo ka pa nako sa tibuok mong kinabuhi, 1 billion is still too much. O kung sa imong gusto. Alfonso, I'm sorry nga kinalan ming mugawa sa makadiyot. You know na, some discussions. Pero, 1 billion. Yes. 1 billion. It's quite big. Nga lisod balibaran. Yes. papa,
pero among balibaran. What? Unsa? What? Alfonso. Shock? I know. Ingon lang gid mi ni anak kadato. Nga sayon ra kayo alang namo ang pagbalibad sa mong kandidat. Dili ba, Papa? Yes. So easy. Then name your price. Really? Pila? Papa, Name your price. Oy, baya, oy. Ang sabi ni, oy, nadugay lantang. Oy, nadugay lang tato nga din ng palit-palit, yung pise. Oy, maninood lagi ka. Tuog yung magapiog ka sa akong maguwang no, ah. Oy, paingon-ingon na to ato, ah. Pero kusgan kay to. Pildihon, magani ko ato, ah. Dahom. Mong ayaw yun ko, ah. Ayaw yun pagsurang-surang ato. Bitaw. To kag makasayon ka ato. Ay, gagool, Brad. Kay mababayo na niya itong imong maguwang. Don't be problem. Ay, maya no. Kung ani ko syudad, anak ko si mong maguwang. Anya, Kung unsa dito man? ko sa probinsya, adto kong yan na. Ala, siya na, hala. Gwapo ka, gwapo. Tignan mo lang. Ay, dali na, ay. Dahom. Gipangita na to ron nila, ani, gipangita na tang sir. hambugiro ka gyud no. I don't boast. I do what I say. Your price. Nindot ka ng maong offer kung tinuod pa lang unta. Ayog tuo, Papa, ha? Bara ka naguto pa. Bara. We're not even sure kung tinuod bang imong gisulti. O kung anaa ka ba sa maong kantidad. What if na? Then I want it now. Sige. Naak ba ng kantidara? Ay, ano mo, mga boyset di ay to. Sorry bro nga, nadugay mi. Ay, No. Tayo may ray mo pag-abot. Give me my check. Ganyan to. Ay, nara ka nun na akong back pocket, bro. Kanya, Shit. 1 billion. Hain. Iyo. Misyo tinuod o usa ka bilyon ang sa iyang chiki. Is that enough? Dili. Mo bounce ni. Untol ni. Dili mi mo dawat ini. Dili ka mo dawat, Papa. Di ba? Mas daghan pa tag kwartaan na niya. Mas daghan ang kwarta. Wa may magkinahanglan sa mong kwarta. Di ka bati ka ba? My love? Ha? Why igong kantidad nga makapalit sa akong love diha nimo? Oh, Don't touch her. ako na siya. Whether you like it or not. Ako na'y makapanig-iya ni Christine. Hello? No. Oh, uy! Imo siyang gibira! Ambi siya! Ako siya! Facundo! Facundo! Gara ka! Ha? Mangilog ka! Ala, oy, game mo nilagyan na nila siyang PC, si Cristel, oh. Ay, gitang of war. Ay, dahom. Mawami na lang na nilang imong PC. Aron, dili ang bukto ni Cristel ang ilang bira-birahon. Hindi ko yun. Para ni si mong maguwang. Ay, ito di guide ato, ah. I said let her go! Ala, gitambot ni Sir Bacondo si Sir Cristiano Gatumba. Patay na to na. Yak ka na ron. Di na magabuhay ba? Uy! Ayaw ko yaki! I told you to let Christine go! Papa! Facundo, ayaw! Facundo!
And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!